Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon nga puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Unyag mahitabo na ning gihisgutan sa Bible nga mag-unay nag-away ang ginikanan og mga anak. Maayo pa na dili? Dili. Unya, dili day tinuod nga puno ang yuta sa kaayos Ginoo. Namakak day ning salmo. Namakak sa Kristo. Kay ang salmo mao man ay panagna. Mao man na ang iyang tumanon unta ni Kristo nga puno niya ang yuta sa kaayos Ginoo. Unya kay magkabahin-bahin naman noon kuno. Mag-away naman ang amahan, anak nga lalaki, inahan, anak nga babae, hastang iyang mga umagad nga babae, mag-away naman. Para karon god sa inyong paminaw kaning away ron sa Russia, Ukraine, Israel ug uban pang mga nasod, nag-away sila, nagsige nagpabutuhay anang ilang mga missile, mga bomba. Ug tuwa ka dito, makaingon pa ka nga puno ang yuta sa kaayos Ginoo. Kinirong inflation, kining nangataktak sa trabaho kay wa na'y klaro ang kompanya, nya wa na sila trabaho, wa na sa ikapalit og bugas, makaingon pa ka ta nga puno ang yuta sa kaayos Ginoo. Ge, lingay mong tupad ing na maayo ra mo kahimtang. Ing na na maayo ra. Oh. Mao na matod pa diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo ningon siya, nag-ampo ko nga makabaton unta mo gahom sa pagsabot unsa kalapad, unsa kataas, unsa kahabog ang gugmas Ginoo. Ang makasabot ra gyud nga ang kalibutan puno sa kaayos Ginoo kadto ra gyud naggamit sa gugmang Diosnon. Pero ang nagamit sa gugmang tawhanon, di gyud kakakita nga ang kalibutan puno sa kaayo. Pirmi gitang makakita og depekto sa kalibutan nga makaingon kita wa gyud ayo. Gi ko na be, kamong mga babae, maayo ra na inyong buhok o kinahanglan yung kuluran? Og imong kuluran, may ka way ayo ning buhok ka. Kumusta man imong kilay, okay ra? Maayo ra o angayan yung kiskison? Wa ni ayo ning kilaya. Imong color sa imong naong karon, maayo ra o kinahanglan yung papution? Ana ba? Ngano man, nganong mao man ay imong gibuhat? Nganong gasigi man kag pangaway anang imong silingan? Nganong gasigi man kag kalagot anang mga libakira kanang mga marites? Nganong moingon man ka way ayong tawhana, maing patyon? Ngano man, kay ang imong gigamit, ang atong gigamit, gugmang tawhanon, dili gugmang Diosnon. Kay kaning gugmang tawhanon limited, dili kayo lapad. Nga ang gugmang tawhanon pang diri ras ubos, dili makasaka ngadto sa langit, dili siya taas. Mubo kay siya. Mo nang mubo kay kag pailob, dali kay kang musinta. Ay mga manag-uyab, may pa kayong holding hands, maglakaw, igabot sa unahan, gahinapakay na. Ngano man, kay ang laki nilingi sa siksing babae nga niagi. Nya gigangi sa babae ang naong, kana yung naong nimo ay nganom ka diha. Ana, pero mga ipakita ilang holding hands, kiss-kiss, paggamay, paglingi dito. Silusa man kayong babae, pa kasaba nila laki ikaw pagka mausap buanga ka mo ganay mo manyakis kay kang dako da. Ana, hinapakay na yun hangtod nagbuwag, hangtod wa na yun. Kadiyot ra kayo, ngano man, gugmang tawhanon. Giling nga imong tupad, inaon sa roy imong gugma, Diyos nun o tawhanon? Naon sa imong gugma ron? Mailhan na nimo sa naong, mailhan na nimo sa batasan. Tanawa ang gugmang Diyos nun, ha? Tanawa, niingon si Kristo, "Higugmaa ang inyong kaaway." Unya kung awayon ka, mohunong kag higugma, dili? Lapad kayo ang gugma sa Ginoo nga moapil sa kaaway. Naa pa na siya giingon, "Pasayloa ang nakasala og kapituan kapito." Sa ato pa ang mga makasasala, higugmaon gyapon. Nya unsa may act of love in relation sa makasasala? Forgiveness without limit. Unya ron kon ang imong bana nangabit, ang imong asawa nangabit, or ang imong anak ni suyop, pulos man na sala, or gilibak kas imong silingan, gidaot kas imong office mate, gikasab-an kas imong boss, pulos man na sala god. Di na day ka mo tahod nila, di na day ka mo higugma nila. Kung tawhanon ang imong gigamit, adi na ka mo higugma. Pero Diyos nun, ay ka, pasayloon lang na, kay mao may gisulti ni Kristo. O di, maayo kayo. Nya, sa inyong paminaw, kanang pagpasaylo sa mga taong nakasala, labi na ng mga asawa o bana, mga bit inyong spouse, maayo pa ka na, nga sigihan nimo pasaylo? Maayo, dili? Oy. Tubag lang og tinarong. Maayo o dili? Wa ko'y nadunggang klarong tubag. Kusga, maayo o dili? Ah, very good. Di ingon nimong maayo, di puno na sa kaayos Ginoo. Muna gibati sa mga santos sa dihang si Pedro Calungsod, atong unang santo nga Cebuano, gihulga ng patyon, nakita niya nga maayo kayo ang Ginoo nga mihatag nila og opportunity to die as martyrs. Mao tong wa siya mudagan, iyang giatubang o gidawat ang bangkaw og sundang nga midapat sa iyang lawas. Si Lorenzo Ruiz, nakita niya nga maayo kaayo ang pagpatorture didto sa Japan para sa pagsaksis Ginoo. Mao tong niingon siya, "Bisag tagaan pa kog 1,000 lives, ako gyapon ning i-offer sa Ginoo." Di ma og imong pangutan-on si Lorenzo Ruiz o si Pedro Calungsod, "Unsay gibati ninyo sa dihang gitorture mo?" Ayo, may kayo. Nindot kay akong gibati. Pasabot, ang kaayo des Ginoo, mga igsoon, dili limited sa comfortable, convenient, pleasurable situations in our lives. Dili ka makaingon nga ang kaayos Ginoo kutob ra gyud kun magkatawata, lipay ta, hayahay ta. Gani mas ang kaayos Ginoo mas masinati nato panahon sa kalisdanan. Ako karon nga napari ko, nagpasalamat ko sa akong ginikanan nga galisod gyud in town sa pagpanginabuhi isip mga mag-uuma. Maglisod mig kaon katulos usa ka adlaw nga naa ginang kiyampi, kiyampi may tawag namo ng putput o kanang mais nga kanon. Nya maglisod sad mig sustenir nga tibuok yung semana naagid mi adtong kanon nga mais. Maka abot yung panahon nga sambog-sambugan na to siya og saksakan ba, gabi usahay, garabi saksak usahay. Adto mi sa banwa to sa kakahuyan, mangita mi ngadtog mga kanang gitawag tog wild nga mga root crops sama ng ubi, balyakag, kaila mo ana, aning apali, ana no, but, ana. Mo na among buhat. Tungod ato, gagmay pa mi, batanon pa, kamao naming mangitag panginabuhi, mangarga, tag 25 pa kabuk mangga ang kargahon, kay bata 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 pa man, hangtod niabot nag 150 ang kargahon, ana, mangarga. Nakat-on sa kog pamutos og mangga, ana, tag 15 ang libo, o say tag 25 ang libo, basta lisod-lisod. Ana. Sige gyud paningkamot. Nya kadtong maong kalisod, mao to'y naghatag nako karon og kanindot sa kinabuhi. Ngano man, maka-appreciate man ko sa gagmayng mga gasas Ginoo. Maka-appreciate ko ba? Kamo, naka-appreciate ba mo nga naamoy anak? Wa niyo kasabi. Oh, sige kasaba. Oh, sa pa wa ka ka-appreciate. Kanindot unta kun di jud ka mga saba kay na-appreciate nimong naa siya. Kinsa mga asawaha dinhi nga nagsige gyud appreciate sa inyong bana? Kana mga ginagmay lang ba nga good morning, yeah, love you, ana, itaas ang kamot. Oh, tanawa, di ba mga buangon kay mo? Kinsa dinhi mga banaha nga kanunay gyud nga magsigig appreciate sa iyang asawa, every day na agid siya i-express nga pagdaig sa iyang asawa? Tas kunong kamot be ay kauaw na wa gyapon, wa gyapon. May noon kay mga honest pod mo, kay ngano man lagi ang maayo man gud nato kana gyung murabag pleasurable, comfortable, convenient gyud sa atong side. Hinumdumi ka nang nagpaantos nimo, maunay naghatag nimo maayo. Pasabot ni Kristo dinhi sa Ebanghelyo, awayo nagikas imong anak, pasabot gitagaan kag opportunity to exercise love, mercy, humility, generosity, understanding. Di ba? Endurance. Kanindot ana. Og dili wa pa katubag-tubagas imong anak, dili unta ka maka-exercise aning patience ana. No? Love, forgiveness. Unsa may imong opportunity to do that? Pag pag-practice sa virtues nga wa man, komportable man ka. Nya kanindot ana maka-practice ka virtue. Mo kasabot, nakasabot mo. Mo na karon hinay making halin sa atong slot. Naka-exercise po kog patience, ana, pabaga sa naong, nga bisag kada adlaw minus og halin, sige lang jud baligya. Pero ana bang magsigig suroy diha, labaw pa na kalisod, isda, ana isda, magsige ana ba tuyo kada adlaw isda, labas pa, puwanag mata, ana sige tuyok. Ana, uwaw ba kay nas tanan niya, minus kayo ang mopalit. Oh. Pila na may atong halin karon na. Nya ako sang isinggit ini slat, slat, ana no? Oh. Atong SBF dag para ni sa atong pagbayad sa kumbinto, mga struck atong mga contractors, nahalina na tag 41,766 ka slots, napay 18,234 ka slots nga tag 500 pesos. Ug naa moy 500 gikan karon hangtod sa November 1, ipadaan na dinhi or ihatag na. Makatagamtam gyud mo sa kaayos Ginoo. Unya ang ato sang CTUMM ato ning itukod og mga balay sa kabos nato mga kaigsuonan sugod karong buwan sa November. Yabot ng atong halin og 30,630 ka slots. Naapay 39,370 ka slots nga available. Tag 100 pesos ra gyud ni. Ang pasabot ani nga bisag unsa nato kalisod kun magtigom tag 600 pesos gikan karon hangtod sa November 1, ato na siyang sakripisyuhan nya ato ding ipalit og slot. Unsa may mahitabo, naay mga tao nga magsigig pasalamat sa Ginoo, contractors, nabayran, mga taong way balay, naglisod in town sa ilang higdaanan, makapasalamat gyud Ginoo kay matukuran na balay at least 61 ka pamilya karong tuiga. Kanindot no? Sa imo lang 600 pesos nga gisakripisyuhan. Nya unsa may ibaw sa Ginoo nimo nga nagsakripisyo ani, tagaan sa kaog gatusan kapilo nga panalangin nga makaingon sad ka in the future, kaayos Ginoo nga minghatag nakog opportunity to share. Daghan na kayong nagsigig pasalamat nato diri tungod kay milambo ang ilang kinabuhi, ilang negosyo, sukad lang nga nagsige na sila tabang nganhi sa atong simbahan o ngadto sa ilang mga silingan, nakat-on na sila sa pagkamanggihatagon. Nya nidaghan sa ilang grasya kay saad man sa nas Ginoo nga bulahan kamong mga manggihatagon kay kamo usab paghatagan. Ibukbo kutob sa inyong mahakgom, mag-awas-awas hangtod nga matagbaw gyud mo pag-ayo. Inana man ang Ginoo, ang iya bang grasya ba, kaawas-awas mo nang puno gyud. Pero di ta manggihatagon, awa na, wagtang sad ang grasya. Nauna ang atong hinumduman di ay kada adlaw maayo gyud ang Ginoo. Nya kung duna gani mga kasakit nga moatubang nato, kana mura na tag mabugatan, ayaw gyud kana na ang hunong. Matud pang San Pablo, gamitag yung imong gahom nga imong masabtan ang kalapad og kataas sa gugma gyud Ginoo, labi na gyud ang paghigugma sa kaaway, kanang imong mga anak nga motubag-tubag nimo, mo supak sa imong gusto. Ayaw dayog kasuko, gamita usang gugmang Diyos nun. Sige, last nga lingi sa imong tupad. Ingna, promise nako, kutob November 1 din ako masuko. Ingna, ingna, kutob sa November 1 di nako masuko, aron makaapil kita sa All Saints Day. Oh, di ba? Nya kamo sang mga scammer nga nagsigig pangilad aning atong mga online parishioner na nasa ni text na ko gahapon, "Pader, na biktima na sa ko sa imong scammer." Napada imong scammer, sa scammer, napadara ba gid nako sa iyang GCash. Nya karon pa ko kaybaw nga dili dito imo. Pagbag-o sad mo mga scammers pangilad, kay ay na mo pangilad kay maana madaot gyud ang inyong kinabuhi ana. Nya kamo sang na scam tungod sa inyong honest unta nga pagtabang dinhi, be prudent. Kaning atong mga official information, tan-awa gid ninyo sa atong online mass. Inig kanta aning offertory song og sa atong final song sa online mass, naa diha, i-flash nato ang atong mga official information. Kanalay sunda, screenshot na ninyo nya sundon, adi na gyud mo masaag, ug masaag man gamay kay possibility mo na. Ato gining gamiton ang gahom sa Ginoo, dili sa pagdaot sa usag-usa, kung dili aron mas mabuhat nato ang buhat sa gugma kaysa buhat sa yawan-on nga mga kinaiya.